nangandoy sa langit og panimalay. Salmo Kapitulo 84, versikulo 2. Ang akong kalag gihidlaw, oo, ngani nangandoy pa sa mga sawang ni Jehovah. Ang akong kasing-kasing ug ang akong unod na nagsinggit nga malipayon ngadto sa Dios nga buhi. O nga ang dakong mga tinguha sa kalibutan nga umalabot gipasalamatan. Ngano nga ang mga tawo dili kaayo magpakabana mahitungod sa kaluwasan sa kalag sa diha nga kinigipalit sa ingon nga kantidad sa anak sa Dios. Ang kasing-kasing sa tawo mahimong puloy-anan sa balang espiritu. Ang kalinaw ni Kristo nga lapas sa pagsabot mopahulay unta sa imong kalag ug ang makapabag-o nga gahom sa iyang grasya mahimong mulihok sa imong kinabuhi ug muhaom kanimo alang sa mga korte sa himaya. Apan kung ang utok ug kaugatan ug kaunuran gigamit tanan sa pag-alagad sa kaugalingon, wala nimo gihimo ang Dios ug ang langit nga una nga konsiderasyon sa imong kinabuhi. Kun ang mata usa, kun kini gitumo ngadto sa langit, ang kahayag sa langit mopuno sa kalag ug ang yutan-on nga mga butang makita nga walay hinungdan ug dili madanihon. Ang katuyuan sa kasing-kasing mausab ug ang pahimangno ni Hesus pagkapatalinghugan. Ang imong mga hunahuna igabutang diha sa dagkong mga ganti sa kahangturan. Ang tananimong mga plano pagahimuon sa paghisgot sa umaabot, immortal nga kinabuhi. Ang relihiyon sa Biblia igahigot sa imong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Ang pipila nga nag-angkong adunay tinuod nga relihiyon makapasubo nga wala magtagad sa giya nga basahon nga gihatag sa Dios aron itudlo ang dalan padulong sa langit. Mahimong basahon nila ang Biblia, apan ang pagbasa lamang sa pulong sa Dios sama sa pagbasa sa mga pulong nga gisubay sa tawhanon nga igsusulat maghatag lamang og tapahaw nga kahibalo. Kung kita dili mo dawat sa relihiyon ni Kristo, pinaagi sa pagkaon sa pulong sa Dios, kita walay katungod sa pagsulod ngadto sa syudad sa Dios. Sa pagkinabuhi sa yutan-on nga kalanon, nga natudluan ang atong mga panlasa sa paghigugma sa kalibutanon nga mga butang, kita dili tako sa langit ng mga sawang. Dili nato maapresyar ang putli, langit ng sulog nga naglibot sa langit. Ang mga tingog sa mga anghel ug ang musika sa ilang mga alpa, dili makatagbaw kanato. Ang siyensya sa langit mahimong usa ka lisod sabton sa atong mga hunahuna. Kinahanglan kitang gutomon ug uhawon sa pagkamatarong ni Kristo. Kita kinahanglan nga mahulma ug maumol pinaagi sa makapausab nga impluwensya sa iyang grasya, aron kita mahimong angayan alang sa pagpuyo uban sa langit ng mga manulunda. Aron bation nga panimalay ang langit, kinahanglan nga adunay langit nga gitipigan sa atong mga kasing-kasing dinhi.